Guys, ano po siya ka-prepare na po siya sa mga gamit kay balik na po siya sa eskwela. Salamat ka muna ni Kuan, Ma'am Bitani. Ma'am Bisminda, salamat. Dili nag-heart na kuno si Jana Salamat sa pag-heart ninyo. Heart man good ang kinahanglan, dili ka nang dili like. Ja share sa Kuan. Kinsay ginadaghanan og share og like, like heart. Mo ni makakadaog sa social media. Good morning sa nila, mami. Gali kay naulian na ng ijahang kuan imong tigyawat nga dako sa naong nawa na. May tag sa may magitang balana. Wala, alam na uli man ko. Huwag mo gutulog dito. Wala na. Guys, hatod na po din sa muhang. Magdasas po ang iba ati sa ninak di kaning restore mo iba. Para gusto-gusto na siya di mahugos sa kuan na. Kaya ni mambi sa diyang jacket. Nag-uniform na sa diretso guys kay diretso na siya klase. Mamahon na siya nag-abot dito. Di pabaw na muna siya og kuan kanang kanon ug sudan. Magugmong kagloy-a. Kagloy-a na sud ni mas bag. Alas 6:30 na no. A few moments later. Yan ay atuhang Bulad lang. ipin. Paborito ni Ma'am Bisminda, paborito po niya sa kong amo diya oh. Kuan kamuti og lami kay nasabaw kamuti. Oh, dago kay mong kamuti oh. Kisang lukutan ipin o imo man na. Oh, ako ba na?
Inya, ang iyang utan pod nimo. Iya mo gali puro utan ra oh. Kaya hapon nga. Walay bitsin-bitsin na, walay Wala kay kamatis ra nagkuan. hinay-hinay tag anak. Okra o daghan kayo. Ang mga taga-Amerika muli ra ng Pilipinas para magpautan. Anak gyud na amo ah. Kamahal atong ang kalamunggay dito gamay nga. Usa ka sanga niya ana $8. Pero na ko'y kaila dito kay nagtanong sa sila sulod sa balay, sudras ka ang. Sa Florida, katanong sila kay murag Pilipinas naman. So mga unta guys. Nag-atsara oh. Lagi ba atsara guys? Wala man. Uy halagya kay itlog lagi na. Ipakuha pag yung yelo. Di man na siya mukaon og kuam. Hindi mo kaugutan. Kuya, yung likuran nun niya. Irog, dili ba irog? Magkuha ko. Bitin daw. Lami na jud ni. Di ba awa ka? Lain. Yang ilong ba? Kusog ay manimo. Ay, siya man lang oh. Siya. Oh, hi. Oh, basi. Hi. Baby na mo. Ay, ito siyang baby oh. Ay, sure. It's okay, baby lang lang. Amo, baby, hi, sir. Di na siya mo doon na ang umuran di ako. Ay, ito, baby lang lang na mo. Namo ko daghang lang lang gudis balay, good. Namo mga girl man pud to. Mga girl man pud to kamo, ah. Kamaton sa dancer, gay mo man ilago. Malawig. Makaon din na siya dako kay siya oh. Nabay ko kanang maiskabitsi ba ni siya? Usa ni tawag ani? Asa ma? Pwede iskabitsihon kaning Alawig. di kanang usa na yun sila oh. Okay tong oh. Tagkuan na siya ma'am, 316 kilo. May mukha ko ng pari Indot ana. na po dinali ato limpyuhan ra. Pa, wow kay ba si ganas pari uy. Awo mga isdas bato man na. Kani siya. Kani. Unsa man na siya ma'am? Kanang pula. Pula. Naon tagahapon. Tagkuan ng pula kaayo tagkuan na siya. 320 kanang usa may 280. Sa man ato katong pula Ato na pula nga stripe. Na lagi nahiwa na unsa man ita. Mamsa na siya ma'am. Ano sa ara mo na? Kagabi eh. Kani ingani unta iskabitsihon. Mao na lamang mankod na Buso. Nya pila naman ni siya hiwa naman. 314 kilo. Pwede na hiwaan na to nagtiwas sa staik. Buhi pa kay siya o kay nagnganga pa oh. Uy. Na paninganga pa oh. Tay ang pispan ba? Ano ko'y buhi nga tilapia. Ayan na guys. Ayan. Ano gayong pakaon sa pari. Ano ko sa misa ron sa sponsor. Adobo ko gamay chicken. Partly siya sa kuan kanang breast. Kuan chicken. Naminingan yung pat. Kuan ba dapit sa dughan sa manok. Ay, kalami. So, ang tawag na ni guys is pinaigang adobo. Mayroon ni guys kaya para pari kami sa mga assistant nila sa itong sapsoy guys. So good na uguan ka ng misa. Ay misa, lubina. Hindi ko maglubina guys na may misa.
ka sa vlog. Vlog din rin, high vlog. Oh, hi vlog. Hi gabi. Hi day ka. Hi. Hi vlog. Iji, hey vlog. Wala na video niya. Kaulin. Dali mo. Asa man sunod? Asa man? Misa. Lami ang pansit. Muring kaduha kaning kuhas pansit. Sila sa choir sa Ilumina. So mo ni siya no Father Kinit. Kamo, masa ito to si Mo ni ganahan sa mga anak ug magmisa. Kay si Kuan magud ni anak magud ni Jennifer ni. Ah. Ikaw galutok ka na pero ba? Kamuha mo nutuan. Kuha din na nilutuan ma'am. Dali nang. Masakyan po niya.